Dios magtukod og usa ka gingarian nga dili gayod malumpag ni bisan kinsa. Ang iglesia day nga tukuron sa Dios dili malumpag ni bisan kinsa. Sama nga si Kristo nagtukod og iglesia. San Mateo 16:18 mingon siya, bisan gani ang kamatayon dili makabungtod ni ini. Muna even before until right now, the Catholic Church is still existing. Nagpabilin gapon ang simbahan na Katoliko. Bisan pagdaghan kay mga take nga protestante, mga take gikan sa gawas, bisan gani ang mga batake gikan sa sulod, daghan kay nga atake sa Katoliko. Pero nganong ang Katoliko nagpabilin? Because Christ already have a promise with the Catholic Church that I will be with you until the end of time. San Mateo kapitulo 28 versikulo 20. Walay promise nga ng mga protestante. Anong promisan man sa ginganas protestante nga tinukod na mamong pastor, di mamo tinukod ni Kristo.